Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanan nun nga bida tayo anay Kapitan Enteng. Si kamot lang tantag buy-buya. Kunakmat ngamin kan ka amapan mo alaan je antiparam itirabaw ti lamisaan ije kusina. Apa namin nga da, Jay? Di mo gayam makita ti si iti bangos asin data itay. Isuan naganti para ka anangan. Ewan pa'y maibaon mo. Asino ngay kumati ibaon mo ditoy. Nagawid mo tan ni Kwarog. Ay, sikan ati mangala. Ay, saan ka abaon inteng? Naa. No sikat ag kasapulan, sikat mapan mangala. Sapay, rabi. Apay, mabuteng ka? Nagkuna. Oh, daytoy ti flashlight. Ingkalaanan. Sinakman laalaan. Ingkan ah. Wen, mapanakon. Kahit, anya pa lang nga rod ti an aramidem. Di kamot agkirinan. Ingkan ah. Kuha. Sana kon nga agbuya. Si kalaagan. Ay, talaga kit di atakrot ka. Naa. Itila kusina ti papanam. Nga mabuteng ka. Asinaw, di bagbaga data krot a kapitan? Adaya, mate. Ada! Apay di mo mamaw? Awan mo timang mangigkwadamag atakrot a kapitan. Kitno ni uncle mo. Anya? Nagtakrot ka naw. Kabuteng na, ultimo aniniwan na. Sa kagkatawa. Hey, takrot ngamin kay. Kapitan paimot nga raw. Awan kinapod no daytang ibagbagam. Ha? Kabuteng na pa'y ka naw, timapanigay kusina da. Hagasam day ta kinatakrot na ngay. Mangibabay na kapitan. Kapanan yan, Ted. Napan ka no nakimiting iti organisasyon da kababaihan. Sapay, rabiin. Abay akas lama dandanagan ka. Mabuti nga karon nga agbate nga agmay-may sa dito'y balay. Anya ko mati kabuteng mo ngay. Dito'y kapay balay, di nakpampanawan, wan. Tani mabuti nga ada tawag mo. Sige. Hello? Wine! Sige, agkita ta. Wine! Umaya kaon! Bye! I love you! Anggail, anda ka date ko abalasang. Panawan nak dito'y. Una, at ang ka date ka. Sapay, rabiin. Importante nga kita kami iti dayto akadate ka. Chicks dayto anggail. Makasawa ak tao. Kwarog! Saan kan arum-rumwar? Marituyang, agawid ako, tanay, rabiin. Nay, apay ay ang agap-apura ka unay nga agawid, maray. Ay, kasanumat nga men, kat kabutang ni Inteng ti mabati nga agmay-maysa. Na, anya nga iti kabutang na iti balaya. Jakman amo iti day a tao. Balaya, mabutang. Di na nga rod kaya ti maibat-bati nga agmay-maysa. Iso nga agawid ako. Ay, Inteng, papaya nakakumot ka dita. Nasaya ata si Mangpet ka namay na. Simro manan ti kinatakrot mo. Saan ba? Aha. Oh, kita man na. Uray kalagkal kalimduusan ang nagkumot. Dagamin nakita nga niniwan kahit. Na, sa dinaw tinakakitaam iti aniniwan. Di kusina. Nagdakal nga niniwan. Tila ibagbagam may. Kagamin kita na. Ay, di ka man inteng. Awan lat makitak ijay nga aniniwan, makaraman ka iti balunat. Ada,
umay ka, takaduan ka. Ah, Na, ayan nga, diyan niniwan nga bagbagam, ah. apay nga awanay. Uray silawak amin asuli to'y kusina, awan ti makita nga anniniwan. Kano adala itay dito'y? Awan nga raw, ipapilit mong tumat nga men. But ngam latabagay. Ay na, day tani! Na. Ay na. Ah, dayta ti pagbut-but ngam nga anniniwan. Dakal, ay umasidagay ni. Ay na. Ay. Awanan ti pagbut-but ngam nga anniniwan. Pinis-it kon dya ipas. Awanan? Ipas dayjay. Ay, Kasla dakkel ti anniniwan na. ipos gaya. Unay kalakit din aya inteng. Takrot ka talaga. Anniniwan lang ti ipas ang kabutang mo pay. Ipais, kabuteng na. Badong, Ay. Wah! Ipais, kabuteng na. Badong! Ha? Apay? Kasta unay pa nagkatawam. Namuam lang akabutang ni Kapitan Tipas. Di ka manen subardeng agkatawa. Makakatawa nga raw. Kunamlan asino ka akatuturudan. Jack kabuteng taniniwan ti ipais tuyang. Anniniwan nga itikuton. Karkaron na Jack kabuteng. Kan awan apulos kabuteng kaw. Uray pa'y ibatinak itirabi ay. Jack mabuteng tuyang. Para makita. Sana kas itiday ta kumpare nga inteng. Kapitan pa'y magngaraw. Tila pagbutbut nga na. Badong, Hey! maysa! Ha? Agbilang ka man ay? Di ka sumardang agkatawa, Si Marde nga lang arudain. Kay papanam ngay, sumakdo ka pa'y. Mapanak lang hindi ta paradaan da kwaraw. Makakatawa ang mantin ni Uncle mo kwaraw. Apay manain. Kabutang nakanumod gayam ti aniniwan ti ipais. Kasano man na nakadanon kan kadayta nga istorya? Siyak pa'y may tikunam kwaraw. Awan ti mailimod kanyak. Nang runa no may papankin ni Uncle Mau. Mamuam amin? Kadwa na. Kaslak CCTV kwaraw. Awan ti mailimang kanyak. Pulos. Kwaraw. Imbagtasan pa kabutang ni Uncle Mau. Diyan iniwan ti kutan. Uy, saan mo Ay, saan mo ang katakatawan ni Uncle Kau? Hey! Ay, jak mapanawan ni inteng ijay balay may, mare. Nay, apay ngay maray. Ay, agsip ngat labas set, kasta unay nabutang na. Aya, Ay, wen, mare. Kurang nala akabutang nanti aniniwan na. ay namaray kasta unay ti panangkantyaw ni Badong kin ni Kapitan. Ako namlan asino akatuturudan. Bye-bye amlatan Mauman tumot lang amang kankantyaw kan ni inteng. Chief! Ay na. Mau, apay akaslad na kabutang mau. At dadayo alalaki, Chief. Nagbakad ti pamagina. Ha? Anya kumaita? Ay na, nakabutbutang, Chief. Tilay bagbagamay. Pudno ti ibagbagak, Chief. Ay, umayan. Awan may. Ay, umayan. Dahil ni Jayan niniwan na. Pumanawa kang inakaglamang. Ha? Oy, jipaut! Urahin na! Umayak mataglamang! Ay, Badong, saan ka unay arumrumwan? Nagkunakin ka. Adda ka no dayo alalakay akasla higante ti anniniwan na. Ha? Nagkuna. Nagado ti nakakita. Dakwaraw kung dagiti tanod na, nakita da. Aging gajak pa'y nakitkita na ita lalaki tuyang. Jack kabutang. Agin tuturad ka man ako nakaun. Pudno mo da. Kabutang mo kay denti saan mo pa'y nakitkita? Nabakad ka na ti pamagina. Uray pa'y iso ti kababakidan. Jack kabutang. Sige rumwar ka. Makaamu ka. Agin tuturad ka man ako nakaun. Apay nga ngaglamlamang ka ditawi. Jackman amokon ka, Chief. Sinurot ka laang mat.
Awan mo tan jay pagbutbut nganta na bakit alalaki. Anya nga iti aramidin ta, Chief. Mapantan ijayan ni Uncle Kao. Ibagatakan ko na nga da na bakit alalaki adayo dito'y barangay. Sige. Nabakid, natayag kan barbasan, Uncle. Day tatila nga jay dayo alalaki. Ay, nabakad gayam, ah. Wanang Uncle, nakabutbutang. Nagtayag dyan niniwan na. Kasta. Kasano nga, no may agaramit iti kalukuan dito'y barangay tayo. Ay, talagang umay Uncle. Ada dito yan. Ay, saan arumbang apalubusan tayo? Nga agabuso dito'y barangay tayo, dadya adayaw. Kasanong halap dan tayaw. Di yung ipadlaw ang mabutang kayo, ah. Saan kami matatalaga mabutang? Apay nga ron nga imay kayo dito. Nakita mi nga min dyan natayag nga niniwan na, Uncle. Niniwan na lang, kabutang yun. Iganti mo't nga min tiyan niniwan na. Ah. Oh, dahil man o, Uncle. Ay, Ako naman ang asino, ah. kas nagbirbirok iti kalaban na. Inasitkan mo ni pare ba daw? Ay, sus, nagturid mo ni tata ba daw, Uncle? Inta kitain! Hoy! Kunamlan asino ka basak-basak dito yung barangay mi ah. Abay, asino ka? Di na ka mamaw. Siyak, ni Badong. Ti katuturudan din. Aday. Apay nga ka dinanog na midlatan. Natured kagayam ha. Nagpigsan. Ita, asino ti katuturedan dito'y kabildatan? Uncle, nakitam ti narami dyan lalaki kini tata ba daw? Dinanog naman ti kumpare. Ay, danugan nan sa manang. Ay, saan ang babalin? Anyang iti aramidan ta, Uncle. Ay, labanan ta. Si lang ti lumaban. Ha? Si katitip tanod. Si kamot ti kapitan. Ay, intagarudan. Ipakita tayo anaturid tayo at taga-kabildatan. Si lang ti mangipakita. Na, Aglamangak di tayo. mapanak man lang nakastoy! Sige, darasaw. Kabalam di ta, Uncle. Nay, gusto mo na. Subyan nakmanan nga umay danugan ay. Ay, Saan ko pa yan ipapastingot ko? ay sana siya ati pang ipapasam ti ungit mo. Kahit awan mo't sa baling nga umasidag apang Ay, ipapastingot. siyak! Ha? Lumaban na ka! Paray? Ay sana basta-basta na itatao paray. Aniniwan na langay. Nakabubutangan paray. Ay, siyak ti kapitan di tayo. Ha? Si Kagayam. Wayne, isaw ti Kapitan May. Uray kapitan ka. Saan ka kabuteng? Kasta, Sige paray, danugam. Danugam makasta paray. Kung tarak pa Sige, kasta paray kung taram. Okay! Kasta paray. Kapalam day tanga bakit paray. Si kapay naturad paray. Sige! Oops! Ay, sus! Danugak pa Danugam na paray. Pigsama danugain. Sige, kasta. Ay, naglaingan ni kumparay. Nagturad ay. Huston, Kasta. kapitan. Saan ako na lumaban? Huston. Ay, pumanaw ka nga roon dito yung barangay may. Hindi ka nagsubsublay. Uwan, inakon. Hey! Takrot ka magayam. Jack, itulok nga umay basak-basak dito. Natal na ang barangay ko, pare. Paray, Ah, itakla makita. apay. Nagturod ka magayam, paray. Magasam dyan naramid mo. Dinanog mo sa mo kinugtara na. Bilib ka kanya ko, pare. Win, paray. Bilibakon kin ka. Ah, Iso and the winner is... na! Kapitan Enteng! Thank you! Thank you, pare! Kasta kapitan. Uray anya pa'y ti mapasama. Ilaban na lata ti barangay na kontra kadagiti managdakdakas. Ala sige. Ditan tinagibusan ti sabali pa'y nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician
Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.